Tol, Oh. madto naman dahil tag-Amerika niya. Unsaon man tani atong yuta diri? Baligyan na lang nato ni. May pa siguro ba? Gani, no, gusto ko na ako, baka gusto ko palit lagi cellphone. Ay, kanang bago ba? Para bago akong cellphone gamiton. Kanang cellphone makuha ra nato nagnarata sa Amerika. Ayaw sa nauna-una nga to mabaligya ni ba? O aron mapuslan pud nato kay sayang man pud og di nato mapuslan nga mulakaw man ta. Sila kay baligya pud nato ani. Kanang tama-tama lang nga dili lugi ang makapalit, dili pud ta lugi. Siguro noon sa kadako ani area. Natin makitaan mo palit ba, no? Natin makitaan bayad ba, no? Di ba na kay kaila nga katong mamalitay yuta? Testing ni tawag basig mo palit to siya. Itaw no? Di ko'y kaila di ba nga mong palit og yuta. O natawagan sa nako ha. Nawag. Lo. Boss. Di ba kay numdum ko ba di ba nangita ka og kuan kanang yuta nga mapalit? Yuta. Pila ka hektarya na? 100 hectares ka gamay, 100 hectares. Pila ka milyon na imong baligya kaya akong paliton. Pila lang ka milyon? O sige. Namon ta ka, ako'y bahala. Di daw boss, iya sa nang tanawon diri ah. Marmuanhi daw siya diri ah. Karon? Atong masabutan kung pila ang presyo daw. Kumuhang niyo siya, bisag gamay lang, hatag na nato. Basta kay makalangyaw na ta sa Amerika, kay kape na kay dire. Lagi. Makakuan po ta sa gawas ba? Maka-experience po sa na dito ba, no? Unsang oras daw siya mabot? Basin niya siguro tong hapon. Sige, paabot-abot na to. Pa man to siya kay masakay pagbangka. Sige. Sige. Katong nanawag na ko nga magsuol nga na baligya diri yuta. Palito na ko ning yuta. Abi kay labon mailangan ba retirement na to ning trabaho ah. Ay tama na tao pangutano na to ning tawhana. Abi kung makatubag ba ni. Nong, pwede ta mangutana? Yes, sir. Asa nga itong mga magsuon diri nga nagbaligya yuta ba? Tulo-tulo magsuon, baligya daw nila kay sayang kung kwarta mo milyon ba. Ay tama sir, na ako'y nadungog nga ang magsuon nga mga nisnistan family, ibaligyan nila ang beach line diri sa mua. So, kung ginapangitan nimo sila sir, naalang dira sa unahan, wala may lain nga balay dira. So, straight lang sir, kay naalang dira ng balay. Ay, salamat kayo. So sa imuhang paghatag nako og kanang tip, hatagan ta ka og kanang cellphone plus Action 5 nga DJI, Action Pro. Gusto mo na sir? Ingon ana ko ka kwartahan. Mo gani mo palit kog yuta. Dawasan mo na or tamparuson ta ka. Salamat kayo sir. Oh, wala ka nito balik dito. Pobre ka. Kaya ba sa imong tawagan mo? Abot to dili kay hapon na oh. Babot ron. Mabot lagi to. Sige, Turo. Ang bayar nga kuan kanang palit sa atong yung yuto. Kamo tong Tadi, oh. magsuon nga namaliga, boss. Ikaw tong nanawag na ko no. Sabi to boss. O kamo tong magsuon nga namaliga yuta. Kami to. Pila ka hektare baligya diri ah? kadali lang tol. Mamalit ni Gyuta o nangita ni Gubot? Isog makita na on, Lord. Siguro ni kay isog lang yun. Singinana lang yun siguro siya may istorya. Wala ko na ginisog ba mamalit kog yuta kay unsaon man akong kwarta nga binilyon. Ha? Kamong tulo, unsaon man naman akong kwarta? Kay matabang na to ana. Daghan kini ba? Nakoy ko Andrea ba? Nakoy lighter diri yo. Sunugon ako yung kwarta o sunugon ako akong kwarta? Tubag. Unsaon yun ang lighter? Bitaw sir, lain pa'y komedya, kami seryoso ming nanawag sa imo ha kay tungod sa mong katuyuan. Nga ibaligya kaning maong luna nga naa nga imong gitindogan karon. Sunod semana nami plano nga mobalhin nami sa Amerika sa pagpuyo. Mao ni nga ang among pamilya nakahuna-una og nagkasinabot nga kaning maong beach ibaligya namo. Kung willing ka mo palit, why not? So boss, unsa man yun boss? Imuha yung kuan palito ning kuan kay kaniya mo seryoso manggod ni nga amo yung ibaligya ba. Sulti lang kung interesado jud ka nga imuha bang paliton or dili. Gusto ka boss, ipakita na mo sa imo unsa kanindot niya mong shoreline diri ba para makita gyud nimo sa taas nga bahin kay pakita gyud na mo sa imo unsa ka overlooking nga shoreline. Sige. Kung kaya nimo nilupadon ning Intero Isla, lupad niya karon. Alright, so karon di ay naata karon diri sa Siargao, dinhi sa Virgin Island no. Diri sa Buena Vista, dapa Siargao del Norte. Kani nga video no, kung mahilig kag beach line or gusto ka mag-invest, plano nimo nga ingani kanindot ang imong mapalit, ang imuha nga beach line no, grabe kanindot og view, dagat pa imo white sand tanan, good kayong signal, and then ga-construct na pod sila tulay gikan sa Naked Island padulong diri sa Virgin Island. Kani nga video ayo nagpalampas ano kay mauna ni ang para sa imuha basig maunhan pa ka. Kung interesado ka ani pwede ka mag-message ako
pwede po ka mo direct og message sa Mindanao States para sa dugang pangutana og impormasyon. Daghang kayong salamat. Ayaw nagdugay-dugay. Pag-invest na dinhi sa Siargao kay kabaluta ang Siargao ginadayo og mga turista. Kay diri na ila ang Siargao sa mga surfing, daghan pang klase nga mga nisikat dinhi sa Siargao. So unsa pa imong gilat, adto na sa Siargao Island og palita na ni nga beach line.